Can't remember when you were there. Ug karon mga higala, niyang laing sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. There is. Can't imagine anything we've missed. Can't imagine anything the two of us can't do. Through the years, you've never let me down. You've turned my life. Kami pang dos Glinda ang nag-uban. Pero dito des primo. Magkapatay gyud og tao, di ba? Siya ginakaingon nga nung napakyas ko sa akong gilauman. Magkapatay gyud ko. Kinsa gyud kay ko sumadahan atong primo. Ang anak o ang inahan? Kailan gyud masayop si primo sa pagpili. Oh, sa'yo man lagi kang nauli. Wani mo imbitaha sila sa restaurant? Wow, sila mo? Oh, sa ginawa. Nagadungan na gumig doon ni Misty atong iguan. Ang sa tigwang. Katugong gingamnan o Wilfredo. Huwili ko doy yang ang... Kantong na nawa kontak polis. O ma, Oh, utang sa siya sa graduation. papansin ni Glinda. Ako magtugtog. Gustong tiguang ni Glinda. So, siya gipili ni Glenda nga ubanan. Wa mo eh. Tawagan ni silang inahan o gana sa dihang nakalalis ming duha atong Willie. Ay, nayaw na lang good pamugos nak. Aron dili mo samot ang kasuko ni Glenda nimo. Wala na bitaw ko mamugos mo. Kaya kung gusto ko, ako nang itawag si Misty o mangutan naghain sila. Nahalandi kayan ko si Misty. Kaya klaro kayo nga doon na siya gusto. Mao ginaangan nimo dong. Likayan nimo siya. Si Glenda magkahinungdan sa imong pagbalik. Kinahanglan imo gyud nang barukan. Unsa may gisigihan mo tanaw sa imong cellphone, Misty? Namasin lang ko mga manawag si Primo o magsusi ko na ta. Di ko gusto nga imo siyang tuganan. Pamansa ko manawag o mag-chat niya ma. Misty, imo ang graduation. Ug mao akong gusto nga kita ra ang magsaulag sa imong kalampusan. Kay nakasiguro ko nga kauban ron nato ang imong amahan. Oh, niya na nga itong order. Mga una ta, anak. Limal itong Primo nga to. Uy! Limal. What's up? Ganun ka? Way magahaw. Giyotom ko! Wala. Mapirti ba niyo paghambog ang ikauban ni mo sa malong restaurant katong imong Glindaw? Yang anak? Uya, gutom ka di ay. Ayan! Waman madayon ang among sabot. Tungod niya itong litsin Primo. Kalugot ko ba yun? Uy, kalugot ko ba yun? Pusing. Ay, palamig ko mo si mong bugbog, pusing. Kay, kaupaw ka mo rin kasi kong amigo. Si Ricky galing upaw. Ah, bada! Hilom man, hilom po. Hilom! Gutom lagi ko, sukari ko! Wala. Unsay hala! Giro takong lao si Rog, irik ang agsubra. Ingo maganga, mamanga o ka kay Luis yun. Wa, lagi madayong tungod atong Primo! Bilang sa musuldian!
Sabot pa ko, Buseng. Sabot! Sabot ko, pero saom na ron. Nga wala may kanong sudan. Limal! Ay, ipalit na lang kag lutong bangko, Buseng. Ayun ang daan, lutong bangko. Eh, magdali! Kailang init, ha? Ay, kwarta, kwarta. Oh! Ano nga rin ka mangayon akong kwarta? Oh, ito na, ano na unay ko mangayon ni mo nga. Kung may halin sa kaha. Ano ba ka makatag? Hoy! Ay, ka makatag. Ang halin ko pa ulit. Kalagot ka na eh. Kalagot ko! Ay, ano sa mga hindi malasa, oy. Ang sudang bangko, nanungog na ako. Nabali pag yung tildil sa bangko, paglingkod na ako. Buno, oy! Tired? Bored lang ko, ma. Imong graduation, anya na-board ka? College ka na na, pinag-abis sa klase. Bisag college na ko. Ikaw lagi ako yung magbuot na ako. Would ang day ko ni mo katungod to guide you? To guard you from enemies? Ayaw ka limot, Misty. I am your mother. Sa ako nagkikaingon ni mo, kita na lang duha ni kalibutan na. Ako rin makalaban ni mo. Mangita ko boyfriend aron makalaban ako. Unsa? College na gud ko, ma. So makahimo na ko pagpangitag boyfriend nga gentleman o responsible aron makalaban nako. May batid ako kadlok sa kipakitang pagka-liberated sa kunakuna ni Misty. Kinalamang kita ko paagi. Nga dili masabtan ni Misty nga dili kay ko siya ni Primo. Wa ko'y salit ni Primo. O sa siya ka stalker. Nga nung malipay mo ko kun. Makakita lang ko ni Primo. Tinuod ka ang gisulti ni mama nga infatuation lang ni. Pero dili ako bata. Og dili papil love ang akong gibati nga to ni Primo. Naunsa man ko eh. Si Primo man gyud akong gi-imagine. Pero si Mama, murag wa say gusto ni Primo. Basta, dili ko papason ang panakway ni Primo nga perming mo hadla na ako. Primo. Gusto na akong ikaw rin akong damko. Unsa man ron? Guba ang auto sa atong silingang homeowner? Amot na ka, ma? Piniharam ng sige silbato. Kadirbe, akong susihon. Magdalay ko, ma. Aron sa'yo kong makabot sa site.
nagkamatong sa Karhong King. Karhong king sa imong mata. Samok-samok man lang ka din sa subdivision. Kasaba ba ni mo? Ito ka mo, Giro. Ano? Minsan mong ipakita. Bida ni mo, eh. Hoy! Stoy! No, Ayaw tuliso ka nga ako anak ko eh. Kung sa man nakautang sa ni mo, pertig na ko ha? Tungod niya. Tungod niya, wa madayon nga mong dinner date, Glinda. Ano nga ako ba yung basangin lang? Nang doon ka. Oh, imo na itong lugar nga magbuot magang mudool ko. Dito si Misty. Ug may regalo ko para niya. Ronda ni Ronda. Isa man yung imong kusunada, ang inahan o ang anak? Why labot ang amahan? Alam bang hilabot kaya wag hilabot? Uy, ayaw ing na pagsulis mama ha? Igo ka ron. Nukmag ka? Suway ko namin! Hoy, may ani ka ba lang? Hoy, Sumay ka? may ani malangkar mangitagubot. Manawag ko sa guardhouse, be. Hoy! Nga magpalaban magka-guardhouse? Mangita magkagubot. Bisag naglagot ko sa naitabo ba, pero may mo mang magsinabtanay lang ta ba? Primo. Sipot mo yung pasko. Agod, magayo lang gud kon ba katinawa nimo ba? Tingaling mao ni ang pinagkalindot ni gayon na ron. Ako ning ipangutanan nimo sa mga Unsa lagi na? kanang. Kinsa man gyud imong nakonsultahan ha? Ang inahan o ang anak? Unsa? Di ba? Di ba kita mo angay magsabot, ibis mag-away itong duha doon, no? Kanang sabot mo dagod, parang magka-amiguhay gyud kita, mag-amiguhay na to ba? Ano ba? Unsa lagi atong sabutan? Dita kina siya eh. Isog-isog ng gyapong tingog. Sa dili pa ta mo, abot na bahina. Kabagaw na ang akong pamuntana. Na, dami ko. Unsa lagi pangutanan mo ha? Ikatugod. Unsa man lagi? Anak, kalma lang. Bitaw, pre. Ay, budayon ko yung isahan na yung tingog. Sumpot sa ba yung isa? Blair ba yung isa na yung kilay? Ay, magkawaksi mo kagwapo. Magayon ta ang Tubag ka na akong pangutana. Kinsa mo kayo imong nagustuhan? Si Glinda o si Misty? Oo, ni mas Misty. Parehas mo mong batan mo. Ayaw na paglakaw sa... May tubag ka akong pangutana. Kinsa mo imong nagustuhan? Si Glinda o si Misty? Kinsa man ka? Nga angay kong hatagan sa kong tubag. Ikaw na. Di ko ni mo tubagon? Dili. Di ka ni Misty? Gwapa Misty. Sipag yun. Kung tumulong nga ang magkadayang, mahimong. Ito na ka na ako. Di kayo ba yung sungagon na mo? Primo, wato ka man ka sa site, lakaw na. Hoy, ikaw san? Ikaw, senior citizen. Lakaw na san? Pahawa. Unsa? Lakaw na. Buwan niya man lang ka din mangitag away. Kung man, di ka mo lakaw? Kay tao ko na ko ang guard sa guardhouse. Lakaw na. Kung di na ko gusto mo, balik ka pa din niya. Ayaw na! I can't remember when you were there. When I Maangkon gid kaha ni Primo, si Glenda, mga kasama, at tangi ang laing pang mga sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. Laing dalit ka nato sa RMN Drama. through the years.